Atong tanan. So last na yun eh. So ang orasan. 10 minutes. So alas 13 sa kuha. So naapakoy. Alas 13 naapakoy 47 minutes. Kaya alas 3 na tama dapat. Okay na? Okay, ngayon tapat. Ngayong hapon. Hapon. Okay, mga igsoon, mag-amputa. Among amahan nga langit noon, padayon kami sa pagyukbo kanimo, sa pagpasalamat sa grasya ang imong ibuto kanamo. Pinagit ng Kristo Jesus. Salamat Lord, nanduog og himaya kanimo lamang, pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So ika-pito nga pulong, last nga ibanulong sa atong Ginoo sa wala pa siya mabugto ang iyang gininahawa. Katapusan niyang gininawa. Madod pa sa Book of Luke o libro sa Lucas 23 versikulo 46. Unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus, dili ang nakakusgon. Amahan sa itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti ni namatay siya. So ako ra gihinay, walay kung imo nang hulagwayon, dili ka makasuwit sa kakusog sa tingog nga gamay na lang gininhawa mabugto na. Dili ta makasuwit si Jesus lang nakahimo ato. Bisan gani si Pedro nga bud siyang bitayon, ingon gud siya nga gusto siya balihon siya. Kay wala makasuwit sa kahimo ni Ginoong Hesus. So, pipila ka butang mga kaigsunan ko nga itudlo ni kahaponon sa maong mensahe sa gipamulong sa atong Ginoong Hesus. Kini nagtudlo mga kaigsunan nato nga mahimo kita magmainampuan. Atong nakita nga gingon si Ginoong Hesus sa Luke chapter 18 nga pag-ampo kamo kanunay, gisulti usab ni Apostol Pablo ngadto sa taga Thessalonians nga pag-ampo gayon sa kanang panahon ng pre-without season. Hinugwayon na to ang kinabuhi ni Jesus before siya, bata pa siya ang na-picture. Ang iyahang kinabuhi nga gisulti sa Biblia, gamay siya, pagkatawa, and 12 years old, nato na siya sa templo. Gani, tungod kay gihigugma niya ang Diyas presensya siyang amahan, nabiyan siya siyang maginikanan. O siya pag-ministry mga kaigsunan, nag-fasting siya, prayer, 40 days and 40 nights. Nagpili siya sa mga tinunan, nagampo siya. O ang Biblia nagaingon nga sa dili pa lang gani gawas ang adlaw kuha na si Jesus nagampo na. Sa diya makahuman siya sa ministry, nagampo siya. And ipakita ni Jesus ang iyang gitudlo nga pagkamay ng puon siya mismo nga katapusan sa gininhawan niya namatay siya na nagampo sa Ginoo. So gitudloan ta karon nga magmay ng puon sa tanang panahon. Ani nga panahon sakit. Meaning, usa may kasakit nga itong nagyan. Isa may mabiyaan ang iyab. Sakit dili. Isa may mapildi ang inyong manok. Wala ba na yung ulam na eh. Isa may wala kabarye sa inyong nangutang ninyo. Sakit dili. Namituno niyo ang kwarta. Sakit. Basta magkasakit. Atong hinumduman itong mga kasakit na itong nagiman. Haguman. Atong kasakita ba, nakahimo ba ta? Nga bisan sa kasakit na ito, nakaduol nga punta sa Ginoo sa tumako. Dili si Ginoong Hesus gitudluan ta diya na ang grabing kasakit ay bisan pa naatas kasakit. Kailangan nagyapon ta buwan po sa atin. Ginoo, alay pang oras na eh. So, hinay mo tapat, magmainam po. Pagmainam po. So, buot pasabot, kasakit o kalipay mga kaigsunan, kinahanglan ang muduol sa Diyos. Dili makita sa Ginoo nga grabe, katapusang bugto, katapusang gininhawa, nag-ampo gyapon siya. So, as kanatong tanan, gitudluan tani ay, nga kung naaday tas sakit yung sitwasyon, kinahanglan ta mo. And then, ikaduha mga kaigsunan, it teaches us humbleness. Pagka mapausanon. Amahan ko sa imong makamot itugyan, ko ang akong espiritu. Atong hinumduman sa Jesus, He is God. He is the Word.
He is with God and He is God. Bisan niingon siya dito sa bukab siya nga kaya niyang kuhaon, ihatag o kaya niyang kuhaon niyang kinabuhi. So, dito sa Pilipos, gisigutan niya nga chapter 2, verses 5 to 8, gisigutan niya nga in your relationship with one another, have the same mindset as Christ Jesus, who being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness. And being found in appearance as man, he humbled himself by becoming obedient to death, even death on the cross. So, diri ang pagkamapausahan nga siya, bisag Diyos siya mga kaigsuunan ko, nagpaubos siya, yang gibiyaan, yang gihukas ang iyang pagka-Diyos, nga kaya niyang luwason iyang kaugalingon dito sa cross. Apan, hangtod sa kamatayon, nagpaubos. No? Lisod kayo na magpaubos niya kasi sakit. Imagine na itong nag-uol ka. O say, singhagan magiging nato ng pan. No? Nasurang paubos ang nas kasakit, no? Si Jesus na dyan ang makahimo. Ang humbleness is the fruit of the Spirit. Kung dili ta ma-born again, we cannot dili ta mahimong humble. Because humbleness is the fruit of the Holy Spirit. Pwede tang maka-asip na humble, pero magawas nila ang tinawad. Pero ang bunga sa Espiritu mo na ay humbleness. Si Jesus siya. Si Jesus ang mapausan. Nakasulay mo na, nakasulay ta sa itong kinabuhi, na naatas sa goal. Lisod kayo paubos, na naatas ka goal, naatas ka sakit. Usahay, wala tayo kapalit bugas, wala na. Magsurok na, magligos at maglisod na paubos. So, mga negosyante na rin. Namos panginahanglan, na yung mga saad ninyo. Nga dita bayaran. Lisod. Kasakit. So, lisod kayo ang magpaubos na naatas kasakit. But, kaning nga pulong na amahan ko sa imong makamot, tugyan ko ang akong espiritu. Ga tudlo kaya nato na magmapausanan din. Okay? Kapit na. And lastly, okay, last na yun. It teaches us trust. No? Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ang espiritu, mga ekson na pinakabililhon nato. Kinsa ba diha, puno kayo imong alahas, o imong bagong mahalon nga alahas. Puno kayo imong bagong kwarta nga daghan kayo. Kaya ba mo na ibilin sa tao wala ka kaila? Sige ko no. Ibilin ko no na imong kwan. Na kay buhaton ako sa ibilin niya, puno kayo ng mga alahas, mahalon, importante kayo utang. Bilin ba niyo na, bisa kinsa lang? Oh? Amahan ko, itugyan ko kanimo ang akong espiritu. Speak about trust. Ingon si Solomon gani, no? Trust the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Yeah. So, bisan si Solomon, dato kayo, mahalamon kayo, wala siya masalig siya pagalingon. So, ang pag-ingon ni Jesus Christ atong masabtan nga, aduna siya higpit ng pagsalig sa iyang amahan. No? Walay, bisan gani-gani mga simple nga gamit nimo, cellphone nimo. Dili na nimo basta-basta ibilin, imo palihog og kubot ani o kwarta puno kay kwarta imo kwat, palihog ra kog katang ani na kay buhaton. Mahinumduman ko ako na pong experience. Ako ni experience ni ako ni share. Kani adto wala pa ko nangalagat. Nagpuyo og Cebu. Ngay time among kinamagulangan nga igsuon, niadto Cebu nagpatabang kay kabalong ko lugar dito, patabang siya puyo. Niya kay sa mga kaila, experience ko bisyo. Sa unang dili maayo nga bisyo which is grabe jud. So mo to, kung gitaga kwarta kay naano sa dito ko yun, nasa akong yabdan, ani adto, gitagaan ko na kwarta kay ipalit og sudan kang lami. Niya kay ko bisyoso man, ako una-una, ako sige ni ka og lami pagkaon akong isuon. Kato yang gihatag nako, ito aday ko stangki talisay. Kasi nakailag tangki sa talisay sumito sibo. Okay. Adto dahil ko. Pagka
Gabi ni uli ako magulang. Noodles sa bulat. Excited ako magulang ani. Dating so kuha dito, gawas ni kaon na siya mukhaon. Bakit? Inana, basta di ta kasaligan mga kaigsura ni nana. No? Kay ato nga panahon dili ko kasaligan. Mudaghan pa nga time sa akong sitwasyon nga dili ko kasaligan. Bisan gani gamit sa akong igsuon. Bis mo paulit taon ta akong igsuon, akong manghod. Ako nang ibaligya kay akong ibisyo. Kay dili man ko kasaligan dito nga panahon. So inana mga kaigsunan. Pero grasya sa Ginoo, iyang gibag-o. No? Iyang gibag-o nga akong kinabuhi tungod sa kamatayon ni Kristo Jesus. Inana, ang amahan ko, itugyan ko kanimo ang akong espiritu, gahit pahinumdum ka nato, hingpit na pagsalig sa Ginoo. Amen. Kung hingpit ay itang pagsalig, isa na arites karon kalisod, lisod kay tanan, we are not exempted sa kalisod karon sa kalaliton. But naay mga example sa Biblia na nasa sa kalisod. Remember Elijah? Lapas na pero okay lang. Elijah, no? Masaya ang gibuhat? Simply obey God's word. Ang Diyos may bahala sa courage. Amen. And doon na, hetan awan kalisod, di ay? O say, butaan tas kalisod, di makalimtan nato ang Ginoo. But himuang ang butaan nato ng kalisod, kay napatukos na taas ng Ginoo. Dili na nato makita ang kalisod kay atong ipokusan ang Ginoo. So, ang pulong sa Ginoo gapahinumdum ka nato nga hingpit sa pagsalig kaniya. So, teaches us Jesus 7 saying on the cross teaches us to be a prayerful, teaches us humbleness, and teaches us trust in the Lord. Matod pa, ako pulong diri nga basahon sa Psalm 147 verses 10 to 11. Ang iyang kalipay wala diha sa kusgang mga kabayo o sa mga maisog ng mga sundalo. Ang iyang kalipay anaa sa nagpasilungog kaniya. Diha kanila nga nagsalig sa iyang gugma. Okay. So kung masalig ka sa Ginoo, matod siyang pulong, siya malipay ka na. Amen. Kinumdum ba ka kung malipay ka? Usahay, manglibre gani ka. Kasi kulang ang kwarta. No? Malipay ka. Tinulog ka na? Malipay ka? Ka na, ganing mga palahubog. Malipay na siya. Mungutang pa mong gani. Kailangan ng Kristo. So, hinawat ng Ginoo magapanalangin ka na. Amen. Amahan ka langit nun, imo at ang dumugog kahong. Amen. Salamat, Lord, in the name of Jesus Christ. Amen. Amen.